ka ni Bato. Matapang si Bato, ipaglalaban tayo sa Senado. Sagot tayo ni Bato. Senator Ronald Bato de la Rosa, para sa ating seguridad at kaligtasan, sagot ka niya, itaganyo sa bato. Yes, sir! May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffi, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffi araw-araw. Natural ang galing. Ang Lacto Fapi, mahimo ninyong mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaizano Metro, Gaizano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, ug Paz Pharmacy. Radio Runda sa 75. Ang mga unahuna ang inyong mabati ning tulumanon, iya lang sa pagsisibya ug way labot kining istasyon. Gabay sa kalambuan tulumanon nga buhatag ug kahayag sa daghanang mga butang. Gabay sa kalambuan himua kining tulumanon nga gamay nga agianan nga maoy muiwag sa mangiub nga lasang sa kinabuhi. Dili man tuod dayon kini makapakita sa tanang butang sa palibot apan buhatag og igong lamdag alang sa musunod mong mga lakang. Gabay sa kalambuan, ania ang inyong magsisibya. Mayong buntag! Mayong buntag! Sugbo pag-usa! Basta hiningiga. Ang ato na ba na ani? Murag nindot kayo niya kay ang karong adlaw Boss Rico dispirasos ting panglaba. Akong partner dire ha sa matag buntag ang Royal Blood niya si Boss Rico Osmeña. Good morning, Boss Rico! May buntag, Boss Oka. Good morning, may buntag, Manoy. Doon Manang. Manang. Doon lang kaya sa Bado, Boss Rico. Tao manang, maglaban-laban na po niya, may manang. May buntag, di may igad masuwala. Tapos kauluan, yung pamilya na dire. Kanya, ang iyong mga igsoon, kay Bao na ta, Dili Gwendolyn Garcia sila. Loko na. Ang kapikas niya taga Dumanog to Singapore. Ang kay Bao na ta, og hain pod sila. Ang ilang istorya, magbag-o ta, kanang gwapa. Saan di tanaw ni mo ning Gwen po? Saan tanaw ni mo Gwen? Ganun mo, inana man. Gwapahan. Gwapahon. Gwapahon, guwa mo na sa bate. Si Pam. Si Pam na. Gwapa. Bias. Naloko na. Ay, in fairness, gahapon, ato na yung congratulate si Ma'am. Ma'am Gwen. Gitagaan sa award ay gahapon. Outstanding governor. Sa Republic of the Philippines of Michael Dino. RPMD katubang nag-number 1 na kato nag-survey mga 95.8% siya. Gitagaan pag yung award mo pa matagbaw. Sorry. Propaganda. Di, piting, bubili pa ba mga tao ano? Naloko na. Ang istorya sa mga tao, Boss Rico, wingon, puti yung pagkangilara. Kung anak kayo kinaiya ka namang, murag siya gihawad kayo, feeling nga, siya gikamao niya, siya tag-iya Cebu. Pero dito, murag ng ako na. Mo nang gitawag na itong political isolation. Kay, wala dyo ka mo baka-feel sa reality. Kay, sige, magsakay helicopter, good. Di po, dito di South Bus Terminal, at to di ang Mercury Santo man to. Yan ang tinuig nga ritual. Huy Bisanto, at to si mga simbahan. Kuan ka ng North Bus Terminal. Oh. North and Bath. Uy, sus, nag-viral maron ang video nga. Tanaw si Gwen, oh. Sa una, dagang kayo mo dool niya, kayo magpa-picture. Karon si Gwen na ni dool na yung hagad nga, magpa-selfie ba? Loko na.
Siya, di gid parehan Duterte. Ay nga, kuan. Sa pamila, siya kaasa nga lungsod. Takhan kayong Bagtaw? video gyud ha, dili picture video gyud. Muduol gyud ang mga muduol tao. ang mga tao. Unsa man gyud rason Pasweko? Agawa sa itsura ay Kuan. immaterial man ang immaterial lang itsura ay. Unsa man gyud nahitabo ani nga mura mag although nagdiskurso singgitan po siya Duterte. Pero Unsa man? it's her own doing. Ah, Ang iyat lagi sa tungod sa na sobra na po tingali bright. Kada kuya ora ba masobrahan po kag bright. Na ikaw na karon nakamuotanan, Oh. di na ka maminaw. And that's one thing murag makakita ka even sa mga communities karon na mo suroy panalitan si Pam, muduol kay maminaw man god. Ay compare nimo karon sa present administration nga wala gyud in isolation na gyud. Ay ita. Di na gyud maminaw. Kay one of these I remember one conversation nato issue sa quarry, di ba usa ka yes. usa ka mayor ingon nga gitawagan niya ang usa sa mga bugat na consultant nato sa environment des Kapitolyo. Uy, ngano man ipasara man gini yung quarry. Namatay ingon kon tong consultant na ko'y mahimo gud di na maminaw. Di maminaw ito? Abogado iyang konsultant ha? bitaw. Environmentalist. Di na gud kwan, di na gud maminaw. Ay, maita no. Isip kayo kisa kay paminaw na. Ang istorya sa taga San Fernando nga trabaho ang mo kuno na naabot sila gipaabot nila ba nga ang gobernador ko no moro kuno siya gobernador siyempre unya mura kuno og dinar mura pog abogado mura pod og Mines and Geosciences Bureau mura kihatanan Ang presidente na lagi ka. Presidente sa Naloko kapilya. dito second district Boss Rico. Second district from Argao to Sambuan. Yes. Ayay, gikulinitan in taon kuan sa daghang kay nag-imbitar. Dili si Gwen ha. Naloko na. Si Pamela, si Pam. Daghang kay nag-imbitar ka. Ma'am, pwede tag-adto sa among barangay magtapok. Dili din lungsod. Daghan pud kay mi didto. Bitaw. Balamban. Kagahapon istorya mi sa kong amigo. Partitong Bal Tribunalo niya naabot sa Pam. Ingon ang mga taga Balamban subuha nga kaning barangay Pundol o kaning barangay singa kani bang naay mga barko sa daghan ng Pam diha. Uy, ang mga tao may mo prangka kuno sa mga Sa konsehal. Sa grupo sa Oh. CDC. Oh, kay mayon kuno one sibot man mo. Naloko na. At palahi lang sa mi dili lang sa mi anang Gwen ari lang sa aming Pam. Iyon anak yun. Bisan sa dili na rin sa social media. Tao man to kung gusto over the phone. Amigo na ko. Ari lang may sakwan. Magpasalamaton de si Pam sa Argao. Ubay-ubay gyud katawhan gyud. Ni duol gyud niya, no? Nang mayor dito kay Wansibot man to. Kana tan-aw na ko in the long run murag mo lagi na kanang one sibot ta ingong kalagi. In the long run, the last 2 days of the election na again kanang imposible kay na may tabo. Mamalitok. Sus, Ang matay. ligid. Na ganit ang feedback na karon mga kandidato mga mayor o mga kongresista karon. Wala kay mag-mention sa ngan. Pero Sa ilang tita. og sa Wansibot ilang sila dito sa Argao. Na may dako kay sibot dito. Yo. Nga ni pirma o aron maka 150 milyones Edsel Galios. Yawa! Pawa! Taga. Di sa second district wa, Junjun David na sigurado. At wa sa kay abilidad sa legislation kay diha ganis provincial board man sa unang bungol man. Ha? Mamukpok. Naloko na. Panday ba mapamday. Murag Joely. Ay, ato sa'yo pa, acknowledge, ganiha na niya. Ganiha pa ni si Randy Archaga Santisas. Ay, Randy, morning, good morning. Shout out man. Pagaw man ta, hunghong lang. Hong. It Vergara, John, good morning doon, ha? Ano ya? Si Boss, ayay, atong migo. Aha. Suki na to, nga, coffee shop. Boss Roy, Harold King. Boss Roy, morning! Di apay maanyag nga bulaanon nga nabihag taga Sikior. Ami Samson. Morning, Matt. Morning. Akong classmate dire. Sige ra man ni pahan sa pagkaning Pam. Asliloan classmate ako ni. Di na ako maklaro kaysa tong dito. Ikaw. PA Socorro. Chiking Shares. Attorney Chiking man Ang among boss
Attorney Chiking, good morning. Yes. Kaya dire, partner lang ko, Attorney President Chiking. Emeritus sa atong media, Yes. Cebu Media. Labing, Attorney Chiking, thank you. Attorney Chiking, sige ba kog basa sa imong kolom, ha? Kini Sunstar. kayong tag veterano gyud pag-iitang gyud na political analyst dili tanawat. Gonzalo Ogsimar, ha? Morning, bro. Ano yan Salamat, si? Attorney Chiking. Kumusta na kunong kainit si Boy sa amin? Mm. Ano yan si... Nay nag may to ani sa kwan ha sa Australia matod pa niya pag summer diri zero na among bayran sa kuryente kantuning sa solar energy di ay usa nga anak ni Anhing Chris Villajos akong classmate si LG Villajos minaw sad Okay. Ano So to na sa abroad karon ha? si si LG nara na din ang negosyo ni mura na yung si Bal sa niya si Boss Ronix Iran Boss Ronix morning malabuyok kusog sa kais pa dito. Malayo. Si John Smiley. Na sige pangimbitar ka ano sa mo aris ma'am. Pero dito mo sa di ba Alegria? Dito na. Dito nakasuri na. Anya Unya katong nagkuan pod na ako no na nakaduaw na diya sa Mandawi Public Market si Pambari 4 no. ang Mirna naminaw na to Mirna Mingay. ay nangot nakaduaw na ba kuno nakasuroy na ba kuno si Nakasuroy na. pam sa mga district hospitals. Kana Every palit time na dagom. na siya mga sorties, mudalik yan sa dito. At least maka-observe ba? Okay. Pero So- nabati kayo ning akong kuan. Ay, hindi bati. Kay korta ko ni. Mm. Nagsugod na sa liluan. Kanang picture ay. Chat. Kinsa Oy, na? Upat di tag. 4,000? 4,000, no? DSWD lagi. Ang sa'yo butang din. Okay. Pasig ka to ng tupad. Di sa di is dole man. Dole. Dole man ang tupad. So, okay. Kana Nagsugod 4 ako, mil. no? Di na liluan 4,000. is diok kato ng tungod ninyo. Akap, ex-tupad. Okay. Sige, at least Okay. in fairness, at isang tupad, isuspenso ko no May 2 to 13. Ingon si Attorney Roy Buenafe. Para hopefully, at least ako may nabi karon kay natay coverage po dito sa Dole. Okay. After this program. Ang buutan ng atong bagong regional director sa Dole. Pero dawata lang ng kwarta palihog. Okay. Pero diri sa upon ang tupad man tong 3,003 kuhaon. Nag-viral bitaw tong 1,000 na lang. ang madawat sa Maninilhig. Oo. Kato bang video ni sana Kapital Ropo Iring? Dili, I'm sorry. Dili Iring, Biring gyud Biring. Sa ihatag man ko dito sa unsay tawag ito? Pahong Pahong cares. cares. Pero Pahong. Pahong cares. Pero dili gyud ingon kuan ha. Sorry ha, say masipiat ko Ropo Iring man, Biring gyud. Si John Paul Bingcola. Bingcola to si Rupo tao. John Paul Bingcola, dong morning. Anak ni sa mong sekretary sa mong Farmers Association, si John Paul. Butang bata ni. Si Bibot Gadir. Muna may butag. Di pa'y usang. Hingigak ka ni. Adunahan nga bata ni. Broadcaster. Katropa. Onya. Dako na kaigpigiri dito sa ilaha. Sa paril. Si katropang Philip Siruano. Wow. Kasi mo kompetensya ka, Lip, ha? Basing mong kompetensya rin sa babuyang goyen dito. Winston man ko noon, tumalaw barili. Si Tatsuki Pals, mao lang kinahanglan ilisan na yun nato ang gobernador og si Boss Rico, paam yun ta. Okay. Thank you. Thankful po de si Pam, no? Ang iyang message dito ka until now napa siya sa Camotes Island. Nya kagahapon nakasuray na siya dito sa Poro with mayoralty candidate sa Poro si Juan, no? Si Red Durano and of course si congressional candidate si Mix Durano. No? So nagkuan sila dito Poro ug San Francisco. Karong buntaga na sila sa Todela, Pilar, no? Si Red Durano Green. Nag-green na si Red. From red to green. Kaya akong parienting matanong ang bungan si Adonis Vergara. Diya pag ikaw igagawa niya si Linlin Gabalya. Wali niya mga mali akong ampungan. Si Red ay green na ron. Hindi ko sa pinili ay ang tawag na nato, dili na red. Green Dorano. Sa ngayon ba sila sa Regional Police Commander nga si General Red Rico Maranan. Anyway. Pero ang CCPO karon ang Cebu City Police Office, Rico gihapon ang Enrico. Ang kuan pod ang
RD na to, Rico. Oh. Mga sangay. Mga Rico. Kaning Mga Rico, mga ay rich. klaro ta niya. Rich. Ang kaning mga ngang Rico, Rich. duha ra ni. Ah. Ang kuha na ni kapilian og dili gwapo dato. Kani akong partner naan yan duha. Royal blood pa. Ambungan pa. Di lang ako inog gwapo kayo di amanas mga pobre ng Bitaw. mga terminohan gwapo tuwa na pobre lang. Ah. Pero ambungan di anas mga royal blood. Pero ang talisay, ang kagahapon doon ay ingon. Kumigo dito sa daghang kaya diring nangayo og kanabang bisan lang kuno gamay nga kuan nga nainaong ni Pam. Sa kuan baka na iyang kanabang tarpaulin. Pero ang uban sako, ang himo gid sila sako nila. Ha? Ang uban po gipanglaksit dito sa among lungsod. Ang zaman, ang Ang akang Pam gagmay ra in taong kayo kana lang ko murag maguwang lang usa ka banpipar kana og sa Tagalog pa 1/4. 1/4 sa kartolina. Yun ana ra kada kuag gipanglaksi pag yun pa ba? Di naman ni mapungan ang taga Barili. Taga dito ko. Ang uli kada sa ugma uli na sad. Ang inig adto dito sa uy si Pamba ko sugad ri mga tricycle drivers pinikab. Giingnan ba sa nila kon ka katong mga fans og mga botante DDS ba mga bugo kuno kayo paitas mga abal-abal driver ay Karon tanggagot ang mga habal drivers tao. samot din mga Kani bugo ato nangulitaw sila ana ang mga votes ana mga habal-habal karon makatubang pa kasi sa habal-habal drivers. ang bright kay si Gwen ramang kunog yun. Tayo matay. Hello, Papik, may buntag ka Papik. I think Papik is from Balamban. Salamat Papik. Ana samot. Okay, salamat kayo. Samot Papik, na. ha? Samot na kay pagdaghan na dito. Ang katong imong sa tunong sura, katong taboylan. Bitaw. Magsuon na puro one sibot. Ang mayor mo siya. Ingon ta kataboylan siya. 2 votes naman po na sila kay magsuon puro one sibot. Pero ako Mamay tanaw na nag-atbang. ako lagi ang kining bisan diha sa tabuelan karon nagkontra man nagkuan. Magsuon. Nagsuon. Pero time maabot gid panahon lagi na. You have to make a decision na kinsa gyud gobernador nimo. Pero og bisan pag dili sila mo decide, ang karoon na to boss ko, bisag di pa sila mo decide, ang mga tao may magbuot sila kagalingon. Mga operatives lagi. Gawas lang kung terorismoho nila ang presento mismo inigbutar ipa-open ng balot. Bebe tanaw ta imong gibutaran be. That's why ato magsugod ang tag-warning karon kay doon ako na nag-recruit ng PDP Laban Watchers na bayaran ko mo 1,500 no. Ang pagduda ni ana na mitumaw sa Picas Campo na kay aron eventually ang mga watchers mapalit na. Pero Dili na gyud, no? pero naasad ang dito sa mo ang lapit south south. Di lang ko itog ang lungsod kay may urban eh. Ingon sila nga 5,000 straight votes ang gikan sa congressman katong bitong sikta ba kong pulpol. Ano board member po nga pulpol kay masukog tawgon kay ano tuog mo siya. Bada yun. Bada nyor. Onya 5,000 straight votes gikan sa congressman, gobernador. Glenso ko moram sa ni kuay ko. Ano sa ni bot. Wa man sa ni labaw pa ni pulpol sila tingsi. Onya mayor, vice mayor, down to the councilors og ang mga board members. 5,000 na, 5,000. So, ang mga butar tao ka. Kay na may ubang strategy na ayaw na lang magbutar labi na identified mo ni Pam. pero ang kana usasad na pero ang giingon nila ha nga ilagyan dawato ng kwarta. Dawata. Kay kanang kwartaha kuno gikan na punas buhis kay kinurakot nila. Bitaw. Kinurakot. Anong mamalit pa kasi kumin. Pila man dai sweldos mayor be atong klarohon mo ko pila man sweldos mayor. Depende na sa Classification. classification. Og kanabang 6 class o 4 or 5 o 4th class. og ari kas katong giingon ang murag third class municipality in town to. Pila may sweldo na? 100 kapin, 100,000. Ibutang tag 100. Sa ato pa 100,000 nya pon Importante. at kanang mga 35,000 daw. 35,000. Kuhaon na tong 20,000 para Sure winner ka. sure winner. Ah. 20,000 katag 5,000 pud ko 5 times 2. Ano, hurot na imong kwan. Wa na 1 million. 10 million? 10 million? Kanya tulo ka tuig ang imong termino. Pila may imong Annually, you get about 1.2 million. 1.2. Unya sa tulo ka tuig 3.6. 3.6 million. Ngano mo gastom kay nana? Bago nang giingon na ay projects.
Sus kabiha no. Mamawi jud ka. Mutuo ka nga kana ray kanang ilang sweldo gihatag nimo maingon din gikan gid sa akong bulsa gikuot para nimo. Los-los na nangawat mamangay mo manghatag na inoon mo. Pawa. Dunggan mong may krama sigitan mo. Yawa! Pawa! Ingon anak ka simple lima Bitaw. straight votes ha 5,000 pero ang mga tao ningon nga usar kay dili na mo butaran ani inyong ipanghatag unyang 10 balot. Aha. Mag-ilis gyud tag bag-o oy ang gobernador oy kugawa. Bitaw. Dirty kay ang ospital. Tanawa, tanawa. Mga bata pa kasi dirty. Dapat yun rin nga ang message di man ko tig-delete og message sa kanang messenger. Yung giso lamiag yung bubuag lurin ay kawa ko kakaon nag private room pagin may Barili District Hospital. Sus bahua oy. Unya lami kay bubuag lurin ang CR kay private room musud man gyud ang baho dito sa di na to i-describe ko ngayon kay na maho. Sorry sa maho. Musud man gyud ang baho sa private room man unta ngano musud man siya. Electric fan naman po. Kung ano kayo, so, ibaho ka lagi nga. Ako, imbis nagbahon ko, nagkaon lang ko dito sa gawas kay ang pasyente, ako yung taong binay, kaya dako naman siya kaon sa kunungan. Ang bata, napakaon niya. Because, masod sa kuwan, na may dextrose. Pero sus, pirtigil ko nung isugag baho ng hospital, district hospital Barili. Eh. Naloko na. Pero ang klaro pagka-istorya, nga nung Problem yun tinuod. wa man nila na tagda ang mga district o provincial hospital. Ang pamilyang Gwen, dili mo ko na magpatambal o mga inaana mga ospitala. Naloko na. Sabi na ito, tsungwa, ilang kikiha. Si ano yung pabling, kabaho ko na, dili gina yung priority na. 9 years siya pagka-gobernador. Wagi na pag, ano, mga district hospital. Kasi, ni Pabling, pero wa to siya, wa siya maghisgot. Og, ayaw mo patambal ito, tuob lang, tuob. Wala. Hingos mo rin asos akuan. Asos kamangyan. O ba? Ngay, si Pabling, para isgot, hindi na ito isgotan. Kining gobernadora, scientist man eh. No, they don't, they don't care about healthcare, Wa pa. hospitals, mga anak. Wa pa ma-discover ka scientist pa. Muna bitaw ka rin konsehal sa City ni. Konsehal nga si Dadaog Mungaan. Si katubang gipasangil lang nangilad sa hotel, kanang resort ito sa Bohol. Anglaw. Jonathan Guardo. Jerry Guardo. Kana bang mga wa ma-discovering mga scientist. Instead nga magpatambal ka tuob lang. ay, si Mikey Huban, ako ning kauban sa mga coverage dito sa Las Vegas. Tuwan siya sa Eagle Rock, California, Southern California. Si Engineer Mike Huban, usanis mga mindlaking IT dito sa Estados Unidos na minaw. Tagatalisay ni boss. Matod pa niya, majikiro ng mayor, kamao na mubuhat og kwarta. Mikey, mayong hapon nun ito, ha? Hapon ito sa kwan, mindlaking kwan niya. Nya maayong mo customize og nga sakinan morning iyang Twin M Customs. Pero dili ni sa scientist gini. Discover nga scientist. Karing gobernador wa pa ma-discover ang scientist. Naloko na. Inungdan nga gisawa ito yang tuob. O ba? Mo bitaw dili sa kanaan. Nganong unahon man ako ng mga district o provincial hospital priority. Nga nindot man karing Pasigarbo, pasibot, karing sorry sugbo Suroy. nga og magkasakit ang mga taga-probinsya tuob man na ila tuob. Ubi na imong naong. Naloko na. Sa medical, medical practitioners sa daghang, kaya supa karon eh. Dili. Gikatawaan mo sa suko. Kasi si katulad ni Dr. Liatson, Tony Liatson, iyam sa itong gikontra. Aksong supak ba na ito? Mo lagi na, pa-abogado ka, pa-doktor ka. Tanda na lang. Everyone, all you know. Jack of all trades. Ay, super bright, ha? Usahay ba? Magkaingon ka, usagi ka, pagkabuhay na sa tingalin niya, no? Tungod kay, super gifted yun. Siya naman kitagaan, ginalang utok. Siya rin kamaugod. Kaning uban ni magkabao. Mo rin pamila, si Pam, iyang kanabang, iyang ingnon nga, bugo! Naloko na.
Pero at least, kuha na to ha, gusto lang na ako i-remind, kay by next week, sugdan na po ng 20 pesos kilong bugas. Ay, Ayaw yay! taon to, anak, ano? Inga, bina. Bagong Pilipinas, ano? Bagong Pilipinas, bagong muka. Sako sa bugas, milkwat. Nalimang kagsiyargi ka mao ang mga habal-habal drivers kanamang mga pinicab drivers, multicab, mga pulpul. Italoya po tao na. Kana sila ato lang di ana sa tong hanay. Sila ato lahi man sila hanay kay mga tuob king magkuin lang. Hindi man kaghingan lang kag bugo papaitay. Lain-lain biyag expertise ang tao boss Rico sa tinuod lang. Bitaw, bisag Kaning- sa pa nimo na wagi bogo. sa- Why bogoy? Wagi bogo. Na ay mind lucky. Kani silang klintod-tod. Dilim na sila mind lucky sa tabi. Pero sa technical side, Bitaw. sila mo'y mind Mao, lucky. mao. Sila yung labi nag ito karton niyang murag naka niinom og nito nga bugbahal. Ano niya? Anyway, wala tayo oras ay? Yes, wala tayo. Ano, pahimang no, boss Rico sa manglaba ugma. Okay, please maglaban ng tas. maglaban sa taog ba. But anyway, daghang tang mga kalihukan sa ngalan sa atong maabot ang gobernador sa Lalawigan Sugbo, Pambari 4. Of course, sa atong station manager, Ma'am LV Canet. Sa atong mga technical partners, labi na sila Engineer Glenn Tudtud. Inyong alagad, sa kanginan, Rico Osmeña, kamo ang Sugbo. Sa among nailhan ni Boss Rico ha, og sa ubang nakailagidaan before ni Pambari 4, di ni siya maniol og pusil. Di ni siya magpakaroon ingnon nga scientist. Although iyang anak doktor. Magiloy-on o niya matinabangon, dugay na niyang gihimo ang pagpakaon kana iyang feeding program sa kabataan. So kani magiloy-on dili hinga saba, di pod isog, kalmado. Amo na sa Pambari 4. Sa kansa kong among mga partners silang Boss Glenn Tudtud ug Engineer Ramel Madera. Among station managers Ma'am LV Canit. Inyong mga alagad o ka og Rico Pasaporte o taon-taon karambula na. May pagpanglaba ninyo og mga adlaw. Ay butang. Inyong debate ang tulumanon. Gabay sa kalambuan. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang mga unahuna ang inyong mabati ning tulumanon, iya lang sa pagsisibya ug way labot kining istasyon. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffi. Isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffi araw-araw. Natural ang galing. Ang Lacto Fapi, mahimo ninyong mapalit sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaizano Metro,